istorya ni Miguel o ni Josh, no? Wala may gusto ani, di ba? Walay gusto nga si Miguel dili panagutan sa lalaki. Si Josh pod wala pod di pa siya siyempre wala bata pa ba siya so wala sa siya sala and di po niya kagustuhan nga magkahiwalay o di ba? Kumbaga kung maayo lang pod ang pag-treatment sa amahan or stepdad niya. Di ba? Nganong mangita pa man siya og love sa papa. See? Lesson gyapon ni sa kadtong iyang bag-ong bana. Because kung love yun nimo ang babae, you will accept her past. Di pasabot nga gipasulod nimo sa imong balay, unya dili nimo i-love ang tao because that person, that child still needs love. Kumiyong ka nga ay love man siya sa iyang mama. So di lugar siya mangita og love sa amahan. The love of a father. Consider po nato na kitaas rapod kayo atong mga pride, di ba migs? Di ba mga sir? Mga ma'am? Ana. Gesture lang nga gipasulod nato sa atong balay pero wala gid nato gid ay na accept kung kinsa gid siya. Mas maayo gid unta to nga gi-accept siya as a family member, di ba? Para dili niya ma-feel nga wala lang siya. Tanawa karon napay mga sikreto. Unya wala nimo giingon ang sikreto, sige kag kanabitang discern, sige kag hunahuna na kanus-a man ako niingon, kanus-a man ni. Unya what if sa uban taon niya mahibaw-an? Ug ikaw ang mahimong bakakon. And what if wala siya miangay sa imong gibuhat niya? Dili na to masisi si Josh, tama? Kaya wala man siya nag-rebelde. Nagkuan ra gyud siya kanang nag-go ra gyud siya sa process, sa proseso nga iyang naagian, ingani gyud iyang naagian, no? Nagmahay pa siya nga gwapo kay iyang achievement sa school niya, wala lang kuana. Say happy kay tan-awon niya ang iyang manghod o stepfather o iyang mama, happy kay sila tan-awon, di ba? Maka-feel pud siya nga murag asa day ko nga part day silang lives. Di ba? Labi na kung ingani na nga age nga rebellious stage na kay ning mga ani ganang makahuna-una na sila glain nga mga ani gid siguro ba pangit gid kayo bay di ba? Kaning nga mga age kaning mga 13 to ano sa ba nga mga age mga 12 to taman pa ba na 18? Napabagay gaya rebelde diha nga taman pa mga 22. Hindi na sa maturity sa bata. Anyways, if you can relate sa atong programa o sa atong drama or nakay opinion diha nga ipagawas diha, sige. Tawag dani 0995-335-2093. Kanang seryoso ha, dili binuang kanang kusog yun nimong gibilib and you believe nga mo gyud ni dapat ang mahitabo sa katilingban. Which is related sa atong story tonight about family o sikreto o tinuod niya nga mamagpapa unsa ba? Tawag karon 0995-335-2093. Hello, may gabi. Hello. Hello, good evening, Brad. Saan ni Brad? Good evening. Si Aldrin Aldrin. Aldrin, pila yung edad? 19. 19. Nakarelate ka, Aldrin, or nalang kay opinion? Nakarelate ko pero nagi ko opinion. Pareha pero light lang ta. So, asa, unsay nakalahi?
akong ginikanan karon og sa iyang story like again. Unsay nakalahi lagi? About yung pamilya, na, ano, pero, Ay, sige lang. Ginawa sa. Inom tubig. first time ko na ako manawag. Ako, first time gyapon ako ning tubagon nimong tawagan. Malay ko na kulban. Ano mo yun ako? Mm. May story upon sa akong pamilya, tapos, Naakay kuan. Naakay stepfather? oo, naagya po. Lalo. Imong mama, imong tinuod nga mama. Oo, tinood lang nga mama. Gi-treat ka og maayo sa imong stepfather. Dili. Wala gyapon? Wala. Wala mo yung relasyon? Wala. Dili ko ganahan sa akong stepfather. Ngano man? Kay, sobra ka kapayason. Nya, kabalo na ka nga stepfather siya. Oo, kabalo ko. Kabalo na ka nga ang imong papa. Patay. Actually, ang papa patay na. Patay Pero, na. nakabalo ko kaya nga si father na ko siya. Mm. Pero wal murag paminaw nako dili ko niya ituring nga anak. So, muna nakalahi. Wala lang nangita imong papa nimo. Wala. And then right now medyo kulang ka sa ingana ganang Aruga. sa aruga sa isa ka amahan, no? Yeah. Kay like para sa amo na may mga basketball moments kanang ingana. Oo. Ganang mga jogging lugar akong mainumduman sa akong papa katong dugay bitaw kay ko nakasugnod. Kasukan ko niya kay dugay ko nakabakalayo sa sugnod na. Tapos paglaban ako ba? Nasagol naman yun ng puti o kang di color na sa laban nila. Di gisulod sa sako. Ganahan ka na? Ganahan ka na? Dili. Dili, oy, normal raman na. Disiplina mong gudan sa isa ka father. Lagi pero lain ko siya. Pero kung may numduman ako na siya, nana siya ay kuan, nana siya effect sa ako nga dapat dili ko magkuan o di nakainumdum ko nga dili dapat sagol ang dikolor. Nga mag-ayo yung kog sugno, di ba? Tugod na sa akong papa. And then sa imo lang medyo asa man ka na kay uncle nga nga ginaturig nimong papa, na kay tito, Dili. family Wala friend. to na ako. Sa una, ituring dito na ko siya pero nabag-o man gud. Nabag-o yung investment ko. So wala kay lain nga nakita nga father figure. Wala. Wala. Kay di ko ganahan kay mismo kung mama ko wala taon. Lolo, wala kay lolo. Naa. Dili ka mo adto kang lolo na lang. Naagay ko dara sa iyang kan Karon. pero gusto ko gani nga akong gingan sa kong ganun niya. Kung magka-pamilya man ko po. Dili na ko naawatan ng gan. Dili na ko awatan ng iyang pag-hospital ga ako gikan sa gamay. Kinsa kaning imong stepfather? Oh, si father. Kapangita ko mong yapong kong si father nga. Ngano day Nada. nagbulag day sila? Balik bulag. So ikaw day bangita ron. Wala ba? Kanima o. Tawag lang nga papa ba? Murag byudo na si Eddie Garcia ma. Lugar. Sige lang. Unsa may imong kuan, wish sa imong mama? Nga mabag-o na siya. Ha? Basta magbulag na sila. Ito yung min magbago na. Mura mong yapon. Di man po kuganan sa sa kong mama po. Kaya sa ko kay mura mong kung imo niya bata magud. Nabay dali utok. Kumbaga ang iyang treatment ba kanang murag dili ka niya ilhon sa una? Nya na yapon ko inaakano na siya. Nga kanang murag ka na bang mao ba na siyang ingon nga kanang uy murag kuan man gud nga bata kanang gikan sa sala or something ana? Mura kambot wala ko kasabot ana sila. Pero mo lang imong pag-analyze.
Basin lahi ra pud imong pag-interpret, lahi ra pud day ilang dili. ginakuan. Dili. Kay sometimes, Bata. kuan man ta, bias man ta sa atong own opinion. Daghan ba ang gaingon nga ing ana gyud imong mama? Mismo akong magulang gani. Imong magulang, Magulang nga laki. so nakay igsuon sa imong igsuon. unang amahan. Oo, unang amahan. Duha mo ka Duha buok. mi. Oo, duha. So kamong duha ginanaon kanilang treat. Dili gyud mi ganahan gyud. Unsa may solusyon ana karon nga murag medyo 'di ba akong ingon nga rebellious stage and then kani nga 19 pa ka 'di ba? Oo. So ang solution is mahawa mo diha dito na mo sa imong lolo ana. Dugay na mo kan, di ba ko ga sa ngayon mga sila. So Dugay na ko mga 13 years old. Wala na ko sa ila, di na ko ganan nila. Niawa na ko. nilayas ka or niingon ka nga? Niingon di ko nga, di ko ganan, di na ko ganan dali. Unya imo igsoon. Katong 17 ko, bagay mismo si father. Sundalo lagi, tapos sigang pamilya, di ko ganan. Kay sa una, bata pa ko, murag apakan lang ko niya ba. Hantod karon puno ko kasuko ato siya. Mo ba? Pero kabalo man ka nga kanang atong kasuko wala nay maayo nga idulot. Oo. So unsay imong ginakuan karon? Unsay imong ginating karon? Wala unsaon to man nga. Inahan man nato sila, di man bud nato sila mabasol. Di ba? Kung wala sila, wala ubi na dari. Nakita day nimo nga ni kampi imong mama sa iya? Oo. Naguban pag yung mismo mama pa blatter yun sa una. Tapos karon ako pa yung i-blame nga nganong nilakaw daw ko daw. Nganong nilakaw daw ko nga. Gamay ra itong away. Alang, di mo lakaw nga, di ba? Ingon siya nga, mulayas sa dari. So, kung ano mama na po ko dari. Hindi mo ko ganahan sila. Gikan na trabaho. Patay tarong kaon niya. Nagka-black eye nilang mga naw. Kanay na lang, unsay imong hangyo sa mga stepfather or stepmom nga medyo mali og treatment sa ilang mga stepdaughter and sons? Pag binutan na mo, tapos wala lang, ayawan lang ninyo nga. Sakto po mo nga, amahan po sa inyong mga lahi ninyong mga anak. Mora to. Salamat sa imong pag-share ha. Di na lang ko mangutana pag daghan kay. Kabalo ko kuan. Dili man kana nimo tinud nga ngalan. Dili ko pa ila. Mayo. Salamat Aldrin and unsa imong kuan? Unsa kung may dalit nimo na kay request or na koy request. One sweet day. Sige. Salamat ha. Okay. I'm sure di na ka mo greet kay Mailhan. Salamat kayo Aldrin. Dili niya tinuod nga pangalan. Thank you so much. Dili ko ka-relate man good so wala na kay ko nangutana pag maayo kay marag complicated gyud na nga sitwasyon. Dili ko pwedeng mag-expert diri. Patay ko sharing ninyo diha be basin nay makatabang sa ako nga nga mga sitwasyon be. Hello? May gabi. Hello, Master ko. May gabi. Kinsa name? Si Master Mim. Si Patrick ni Master ko. Patrick. Pila edad Pat? 28. Nakarelate gyapon ka Pat? Naka-relate ko sa Pansa kang Master Pop. Kang Josh? Oo. Nahimo po kang Josh sa una de. Dibali karon Master Pop. What do you mean? Dibali na ako'y state son. At ikaw si Kuan, Roger.
Master Pops. Karon as of now, ikaw ang nahimong Roger. Master Pops. And then mali da imong treatment sa imong stepson? Dili man Master Pops kay sa pag-ila pa lang na ako sa akong kalib-in ron. Balo naman ko sa permero nga na sa mga anak. Tanggap man ako na kibali ilab na ko ilang mama. Ilab po na ako nga pati yung anak. Sa imong tanaw pat mo ba ni siya dapat ang buhaton kanang mo ba ning sikreto para maglantod ang inyong relasyon? Kaning i-accept gyud daw? Master Pops. Bali, imo siyang imoong kinuod nga anak. Kay kung imo nang di nimo imong tinuod na anak, mag-aware magyapon mo sa imong misis kay about sa treatment. So kumbaga, pwede sad nimo hunaw-hunaon no nga what if ako ning anak gyud niya lainon og treatment sa uban? Di ba? Para murag imong ibutang imong self ba sa ila. Or what if ako ni unya galainon ko og treatment sa akong kuan or dili fair. Say man kanang makita man nga okay man kay gipakaon man ana ra bitaw, di ba? Kaon ana pero sakto ra ba na kanang hatagan og shelter og basic nga panginahanglan nun mao na ba na siya ang acceptance? Master Pops, about ka lang kailangan sa mga bata sa eskwelahan. What about ang banding? Banding yapon usay Master Pops kay magayo makabanding ayo kay pag ulis balay tulog naman sila na buntag eskwela biyahe pa ko. Unsay mga pamaagi nimo para ma-close na-close mo sa imong kuan stepson? Kanang mga Domingo Master Pops. Kanang mga panahon sa aking simba. Pila na yung edad ron? Pila yung edad? Sa imong stepson? 11 years old 7 years. Nya na mo'y time nga magdula-dula mo, ana? Dili kay Master Pops kay di man anang ibali di makayo makigbanding mga bata. After sa simba day. Istorya ra Master Pops din. Maura Master Pops nga ibali mas kuan nito nila ilang papa gid. So buhi pa day ilang papa, iyang papa. Buhi pa Master Pops. Ang imo lang unsa may imong gusto nga role para sa iyang kinabuhi day? Para sa ilang kinabuhi Master Pops. Sa imong stepson unsa day imong gusto nga role sa iyang kinabuhi? Nga ikaw ang ikaduha nga papa or ikaw mismo ang amahan niya nga naglove sa iya or ikaw ang ga-provide lang nga papa? Unsa imong gusto nga role sa iyang life? Ako lang Master Pops na man nilang papa. Ako lang ibalik sipon niya po lang kaduha nga papa tapos ginagdaray lang niya og ng mayong kabubuton para dili ni magsig-away sa dili ni magsiglali sa kabalay. So sa imo lang wala nimo gipa-feel sa ilaha nga medyo kuan ka kanang medyo nalain ka nga naa sila ana wala nimo sila gipa-feel. Kumbaga open ka sa tanang tabo lugar murag nga na imong gipa-feel ba nga open ko okay ra ko sa imong mama okay ra pud ko na imong papa murag ana. Ikaw pinagdan sa mga anak. Maor gyapon sa. So para wala sila maingon. Very good na siya kay diha man din makita imong character. Pero kuan sad kanang unsa po'y role sa amahan nga tinuod ayaw pud sa pawi kay usay man gud
mawad-an pud og power ang katong tinuod gyud nga biological nga dad. Oo, pero Diba? kanang may time nga Family Day, Master Pop. May kanang Father's Day. Ako na silang itugtan nga saman mo. Uban mo sa iyong sa papa. iyong papa ninyo o sa ilang papa kay may mga bata kay gusto mo na lang tumapag ilang papa yun. Close na sila dito. Close lang, Master Pop. Pero mo lagi na Master Pop pag nananad to sa ila na silang papa na di na muli dili ako Master Pop. Lagi. Oo, lagi. Inya. Kung unsay rule sa inyong balay, medyo dili. Kuan dito, dili bawal dito. Wala gina Master Pop. Ginahan din sila dito kay pag natagaw man sila dito Master Pop. Dini man nimo ikuan dayon ipaagi sa imong. Syempre, ang maayo gid ana kay imo man tong amiguhon gyud ang ilang tinuod nga papa, di ba? Kay para mastoryahan gyud nimo sa man to man. Ngayong ani ang di ba? Pero lahi ra pod kung naamoy gap lugar gamay nga medyo casual lang nga pag peaceful nga casual lang, pwede nimo ipaagi sa imong misis. Para siya na ang moingon dito muhatag sa mensahe nga medyo di man gud na siya maayo nga kung unsay lang nadak-an diha dapat pareho mo tanan og desisyon. Example, kung bawal ang kindi, pag-abot dito sa iyang tinuod nga papa, nya sige na silang kindi dito, di ganahan sila dito. Di ba? So, murag respeto lang ba, pwede man nimo hangyoon na nga. Nga ni, dili pwede ang kindi, pwede raman mo sa inyo, basta kay, kung unsay rules, sayo matulog, karami nga na ba? Para masabot lang ninyo, para okay lang ang dagan. Pwede ninyo nasabuton as matured people, pero ayaw mo dapat diligin na makitaan nga nagsingkahay mo, nag-away-away mo, kay ang mga bata na. Diba? Okay, Master Pop. Sige. Wala na kay idugang pa? Wala na, Master Pop. Pwede Master Pop, maki-greet. Oy, sige. I-greet ni mo yung kuan, Pat. Greet lang ko sa mga, greet lang ko sa akong asawa na lagpa tulog-tulog nga nasa ko. Ayun. Sa driver sa Alian King Taxi. Natulog na mo. Wala na, Master Pop. No lang. Wala lang, Master Pop. Unsa ano yung nagtulog ron nga nakamata na yun sa iyong greetings? Master Pop. Laman, ipatulog na ako. Sleep na. Salamat, Master Pop. Salamat sa imong sharing, ha? Agad mi na-learn. Salamat. Thank you. Patrick in the house. Mga milya, mga migs. Wala na tayong igong time. 2 callers down and isa ka stepson o isa ka stepfather ang atong sinati. Paminawan nato ang ilang mga experiences pod nga medyo pare-pareho sa atong drama tonight. I hope dagan mo na learn mga pamilya, mga megs. And kana atong dad una siya kung kita like para sa ako mahimo kong amahan po magamit nato bisag dili ko stepdad kani nga pagtulunan pwede man ako ni i-share sa uban, di ba? Say for example na ako'y amigo ng ana ay tang kay dumdum din ko sa Dear MOR, di ba? Ato nang timan-an og sana magamit nato na sa atong kinabuhi bilang kuan pod bilang anak unsay dapat natong himuon nabay kasulbaran ang mga kaning unsay tawag ani paglayas-layas naba na siya kasulbaran kung ikaw pod ang inahan or ikaw pod ang ginikanan nga nagtago sa tanan maayo ba nga itago or di na nimulaton pa nga siya ang makakita or makadungog sa uban. Depende na ninyo mga pamilya. Kamo na ang mag-analyze ana. Salamat sa mga nagbilar-bilar. Salamat sa mga establishments nga
naka-MOR pagyapon bisag hapit ng tungang gabi. Yan, salamat po sa mga nag-pray nga maulian nako. Ay wala pa yun na totally na ulian mga pamilya kay ang pagtulon pa yun nako. Sakit pag itulon. Sana di na ni mulala. Sana pa rin padayon na ni ha. Sige lang, nag-med ko. O, kung na may suggestion, saan ako ni pag... kung saan ako pag... tambal ani, basin na may mga herbal remedies diyan nga nabawaan. Paki-message lang sa akong MOR Master Poppy Facebook page. Tanawan ako og effective ba na ang inyong mga suggestions. Kaya salamat daan. Pareha sa akong partner karon Master Pop, di niya tanggap akong anak sa una na akong baby. Nag-ila man jud mi sa akong partner karon Popi nga wala ko'y anak. Kana lagi mga sekreto lagi. Ayaw lagi na ikuan. Ayaw pagtago-tago sa labi na sa partner or mamahimong bana or asawa kay dili maayo ng mga sikreto-sikreto. Dapat ihatag nimong tanan, idigan nimong baradi ha. Saan taman kung ingani ko, ingana ko, di ma-accept ako ni more dili. Ano na siya para pag ma-accept ka niya, iya na tungkuan. Abi ko pag na-accept ko nimo, niya ingana man lagi. Hindi ha. Ay kahadlok nga biyaan ka or ay kahadlok nga huyang siya. Basta ikaw, nag-love lang yun ka. Thank you so much sa tanan ng bilar-bilar. Ugma na po pohon ha. Makandam sa ko, Dear MOR episode ni para ugma. Waragwa pag ko ka-edit ba kay nag-ilantan ba? Absent. Makandam sa ko tonight. Marag madugay ko uli ron. Pero, for you guys. Just for you. Tamang hilak ani. Energy ta, energy. Let's go. I-preview ako ninyo ha. Maraming salamat mga pamilya, mga mates. This is Master Pope saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang magandang i-comment, di wag ka na lang kumoment. Sa mga single ladies and single moms, taas inyong mga kamay, kay mukis na ko sa inyong mga kilikili. Kabal kong gimingaw na mo, ani. Ready? Kwarta. Tersira man gusto kanina sa kwarta na po. I'll be leaving you with a quote kan sa atong episode tonight. Ang hashtag Dear MOR Igib. Ang imong anak, ikaw sara mahimong bata. Himua kining butang na malipayon ug dili niya malimtan. You seen my childhood. I'm certain